Mga sakyan ng pagdagat nga ubos sa 250 gross tonnage ginidan sa Coast Guard sa paglawig tungod sa pagkadagko sa mga bawod sa kadagatan, mga pasahero na stranded sa pantalan. Ano ang report? Sa Pier 1 ning Dakbayan abtan namo kini mga pasahero nga namasin nga makabiyahe padung sa Bohol apan pakyas tungod kay gipanggaid man sa pantalan ang mga fast craft tungod sa daotang panahon. Padulong may Bohol. Sa mahimuon ninyo ron nga murag wa pay kasiguruhan yung biyahe. Mubalik na lang siguro mi kung wala dyan biyahe. Wa man kuno biyahe gyud. Paabuton lang. O kung sa instruction sa kuan. Hinoon dili ingon ni ana kadaghan ang na-stranded tungod kay ang uban na mauli naman dayon human masayod nga kanselado ang biyahe. Sukad gahapon gisuspenso ang biyahe sa mga sakayan pandagat kaubos sa 250 gross tonnage. Bisan asa nga destinasyon. Lakip na mga ferry boats gikan sa Pier 3 ngadto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mga sakayan pabiyahe sa Olango Island, Bohol ug bisan asa tungod sa dagkong bawod. The time na nag-issue ang pag-asa ng gale warning within the Visayan region, immediately ang ating mga Coast Guard stations along Central Visayas, the Cebu and Bohol province made its proactive measure to suspend some of the trips ng mga mention natin na probinsya. Particular po tayo dito sa 250 gross tonnage and below na mga vessel na ito po yung mga una nating hindi pinayagan na makapaglayag. Samtang kadtong madagkong barko gipahimangnuan sa Coast Guard nga mag-amping og maniid yun sa panahon. It would be better if we will stay at home, hintayin ang pagganda ng panahon. Samtang kadtong mga sakayan nga dili mo tuman sa lagda sa Coast Guard silutan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.